Kang labas na. Ikan namin pinunod to guys. Kay, oh, huswa yun. Uswa na guys. Tanggar Scabber Blats. Tanggar ang kabir black. Scabber Nuts. Good, alas 5 sa kadlan mo man. Hindi naman na. Babang gini mo ta ba? Sige na din no. Say ngon tat. Mm. Kol dai. Lebi na. Tata kani. Ko sa Adlaw. laon ta ni mo human. Na. Siko lagi yon si ayan. May man ni sila. Kami nilong magabilang. May magunin sila managaan. Mabitaw ni sila, mabitaw ng pag naipista ug maadto ni dito, di pasudlon ni sa sprayan. Tagnaon na daan. Oh, kinaway mga taga Priante pod. Yoks. Ug si litoy pod, dugay na sa kalihukan. Tumbok ra ginatanggalon. Pag nagpalit og suka daan. Na may suka. Suka daw. Bukan. Nampoy suka be dire, tuwa sa sukaan wala na eh. Dala. Hugasan mo gahapon. Eh, gibili sila dai. Tagabalay mo putol. Dato eh, daan. Tagabalay. Wa man ta apil og palit ni Winding. Dili lagi hugasan mo sa mga bata. Nah, cellphone si dali. Dong no. Ah, wa. Kontak-kontak ko na sila. Sabay sa simba. Eh. Kita jam dulu. Daday. Ya, ya bergani sa dinga. Duwangan siya. Jukulo sila. Simba sa susulin kay pabalik na sa Ginoo. Kung ano siya sa siguro? Daday, balik ka sa Ginoo daday kay Manila man siya. Manila karon? siguro ipur to sila dito. Ipor dito. Galusyo. Wala. Wala mo ko sa lagi dun. Ha? Bijukol sila. Nagsimba man si Daday ni gaban mang titi adlawon. Na lang ipul to tilaw ron. Sata, wati ko tabi. Simba ko ta. Tagandugas Daday igis. No? Ah, sila nagtrabaho din. Sus. Simba. Nagpilipay ng musimba eh. Simba din siya. Bijukol lagi sila, nagbijukol. Mga bisyo kay Diyos naman dito. Pilipo ni mga sala, makuhaan yung nagbali 200. Simba ka. Daday, sige na rin, sige na rin. 55%. Kontak na yapon tayo sa layok. Nagplaso dali. Dili pwede bubag tubig doy. Ang saman. Kaya ako ning kabaso ni Kason? galon. Di mo ka nahugaw nga tubig. Dili. Ibubo dia. Gripo man ni. Ayaw, ayaw, sinabuna na. Iyabon na na. Iyabon na, iyabon na. Limpyo mo na ng tubig agad. Iyam Lain man tubig diri na. dito sa plangana okay. Oh, di sa pitsilo. Maghugas pa man sila. Oh, diri kayo. Maghugas pa man sila ng dito sa gripo niya ikabog niya agad. Sa bayugan. Aw lang, dara na. Amo yung hugas plato po, mga ono, nawa na. Mga unta. Sino ba sila? Tugasana mo po rin na. Ako gasa dali. Ay kutsilyo ninyo. Na. Ay gamit man. Ano to ha? Gamit pa man. Ulen mo. Grabe pa rin nakahiwa ukra o talong oy. Ang pa ni pre. Anong Isa ra kiwan. Na mo kuyos na pre. pre kusog daghay mo munit pre. Daghan. Dayo lang daan. Ugi mong gagmayon kay daghanon man gapon. Butaw. Ano ga pre lagi akong gikiwa niyo. Gagmayon. Imong gagmayon pre. Ah daghanon. Daghan. Unahon pa na usang isda. Gani ni. Maya na magadugo nagtalong tanan. Ulan na yung isda gamay. Pangalan ako ako. Talong 2 kilos. Kuwag dahon. Oh. Kaya na rin basa yun na rin. Wala man.